friends, viewers, subscribers. Diyan na sa sa iyo sa buntag. Maglantaw-lantaw na sa gawas before ka magluto. Pamaha. Good morning. Happy, maayong buntag. Dali, maglantaw-lantaw pa sa kilid-kilid sa mga tanong na unsa basla. Pan mo na po mga friends, viewers, subscribers. Eat gamay. Daghan kayo mga uga-uga, ready na ni Gabino. Kinsay willing palit ingon ani milaloni kay nakuhidaghang mga saha. Sa akong YouTube channel, ready na. Yun! Mag-vlog tali ang Basta happy ang tanong. Happy sa dami na tanong. Naga-green sa early sa buntag. Itanong ang kulandrakas. Sagol, kulandrakas tanong. Alilok kong tanik surisoy sa kilid-kilid. Muna mo ang lugar na puno sa tanom para panindot sa mata o